Maayong hapon sa tanan, ani at kita para mag-share sa Word of God. Gamay lang kaayo nga mensahe ang akong ihatag kaninyo, ipaambit. Kini makita sa Salmo 37, versikulo 39. Ang kaluwasan sa mga matarong nagikan sa Ginoo, ug siya ang nagtabang kanila panahon sa kalisdanan. Tabangan sila sa Ginoo ug luwason gikan sa mga dautan, kay sila modangop man kaniya. Apila ang 40. Salmo 37 versikulo 39 to 40. Nagaingon nga pagaluwason sa Ginoo ang taong matarong, kay nagtarong man siya, nagabuhat sa iyang kabubuton, so luwason gyud siya sa Ginoo taliwala sa mga mahiaguman yang mga dili maayong panghitabo siyang kinabuhi, sa mga problema, sa tanang klaseng nagabuhat sa iyang dautan, luwason siya sa Ginoo. Ug siya nagtabang kanila panahon sa kalisdanan. So kung unsay sitwasyon nimo, mamiligir ang kinabuhi, o asa ka man maadto, tabangan ka sa Ginoo, labi na nakas kadipitan, kalisdanan, o unsa man nga mga dili maayo nga may nagtinguha sa imuha, o mga dautan nga mga panghitabo sa imong kinabuhi, kana kung anon ka sa Ginoo, iya kang luwason. Ug sa 40, tabangan sila sa Ginoo ug luwason gikan sa mga dautan, kay sila modangop man kaniya. So ang taong matarong kabalo siya kung kinsa iyang dangpan, wala na lain kundi ang Ginoo lang, kay ang Ginoo lang gid atong dalangpanan, atong masaligan. Kay di kita makasalig sa atong kaugalingon, kay kung magsalig ta sa atong kaugalingon, wala, mapukan ta, malaglag ta, madisgrasya ta, daghang pwedeng mahitabo sa ato kung di nato isalig sa Ginoo. Kay ang Ginoo gamhanan man. Ang nakibalota nga kita binuhat sa Ginoo, pero ang taong matarong kabalo siya nga asa siya moadto og mga igtabang dito sa atong amahan nga nasa langit, nga magagagahom nga nagakontrol sa tanan, og luwason gikan sa mga taong dautan. So kung matarong ka, luwason gid ka sa Ginoo. Sa mga nga taong dautan nga kabalo ka nga kana sila naibalak sa imuha, pero ang Ginoo maskin wa kay buhaton, pero ang Ginoo kabalo siya. Mao na gingon nga ang imuhang fight dili imuhang fight kundi sa Ginoo. Siya ang bahala nimong magpanalipod. Kay ingon siya sa Salmo 23, ang Dios ang ako magbalantay, walay makulang kanako. So kay walay makulang, kompleto na asa ang tanan. So wala na tay dapat pangitaon, kay kabaluta nga ang Ginoo mo'y kasulbaran sa tanan. Munang ikaw kung nakay problema, ayo dig surrender. Kung nakabalo ka nga unsa imong mga pagkukulang, di man ta perfect, duol lang sa Ginoo, ampo ug pangayo ang tabang. Kay ingon man siya diri nga yang luwason ang matarong, so ikaw maning kamot gyud ka nga makaduol ka sa iya, nga mobuhat siyang kabubuton ug magmatarong. Kay kini ang Biblia, iyang pulong, mao man ang atong giya, mao man ang magpahimo sa atong mahimo tang matarong. Kay kibalo man ta nga ang Ginoo nasa langit, ang balang espiritu na lang gagiya sa to. So ang atong buhaton base gid sa pulong niya, kay ang pulong niya mao man ang Dios. Kay man siya nga sa iyang mga pulong nga in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So ang pulong mao ang Ginoo. Ang pulong mao ni ang kalanon sa atong kalag, ang pulong mao sa ni ang atong guidance, mao na atong giya sa kalibutan na kita matarong, manginabuhi magmatarong according sa kabubuton sa Ginoo, nga dili ato ang kabubuton. Kay para kita mulungtad diri sa yuta ug protektahan ta sa Ginoo, kay nahimo matang matarong tungod sa iyang mga pulong. Kay makakasala biya ta di ta perpekto, manang igsuon duol ug pagyagad sa Ginoo. Kay kita tanan wala perfect, tanan ta makasala. So kung ikaw kung willing kang muduol sa Ginoo, mga igpasaylo nya nakabalo ka nga dili maayo mong binuhatan, duol balik sa iya, ampo og paminaw kung unsay mas maayo nga mubasa ka sa Biblia. Kay naadri ang giya, ayaw paminaw sa mga magtatambag nga di maayo, tambag nga mga dinautan, kundi naadri sa pulong, ini basaha tun-i
og pag-ampo permi para naigiya sa balang Espiritu Santo. Og salamat nining kahaponon nga nakapaambit ko nimo og nasabtan nimo mas gamay lang, at least nakashare ko word of God sa imuha. Kung nakapaminaw ka man igsuon, hinaot mapanalanginan ka og maayong hapon diri sa amo aron. God bless.